Hi guys, for videos today guys, magluto taog bihon. Aftanghon ba? Atong panghapon. Ang kuan guys. Aho. Buti lang lamas kanara ako sa Bombay. Ano guys? Hi guys, mga una ta guys, luto na to ang bangki guys. Ya magkinamot ta guys, kay lami kinang kinamot. Dahil kay sagbot guys no. Dugay kay sagbot ako ang pansit. Kani di man ni mahurot karon. Ako ning bawnon ugma guys, makasave ko 15 ugma. Di ko kapalit og bihon silang bugi. Magbawon ko bahaw. Yummy kayo.